po nako ang pag-cancel ani sa kuan kaning special election, di ba po niya nga ikagool na to kay naara man po yung caretaker. So sa akong pagkabalo man po na caretaker na to diri si kung si kuan Romualdez. So may man po niya pagkadala na tarong na po budget ang diri sa 3rd district na tagag hinabang tanan. Nakita mo po nato di ba na kaning patong mga hospital bill ubay-ubay jud natabangan ato. So mana di man po nato pod angay po di kaguol kay hapit na po ang election po sa 2025. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! So una sa tanan maayong adlaw day kanato sa tuwa mga sukiti paminaw o mga viewers pod. So recently natay news na sa sugod pa daan na gutoy special election kay if naka-remember mo na bakante man ang 3rd district congressman or 3rd district representative. So magpa-special election unta nakakuan tong Congress sa nakagama to sila resolution na before na mag-special election ta diri kay tungod wala tay 3rd district representative sa Negros Oriental. Then sa recent lang na sa adlaw November 9 sugod ano sa tong filing kasugod November 9 to 11 naanay ng file pero at the end of the day nakuan jud siya kaning or should I say na cancel ang special election kay gumikan siguro naapoy naibalan guro ang taga-Comelec or taga-Congress na mas gi-prioritize nila diri sa Negros Oriental. So para po nako ang pag-cancel ani sa kuan kaning special election, di ba po niya nga ikagool na to kay naara man po yung caretaker. So sa akong pagkabalo man po na caretaker na to diri si si kuan Romualdez. So may man po niya pagkadala na tarong na po budget ang diri sa 3rd district na tagag hinabang tanan. Nakita mo po nato di ba na kaning patong mga hospital bill ubay-ubay jud natabangan ato. So mana di man po nato pod angay po di kaguol kay hapit na po ang election po sa 2025. So kuan ra ta magampo ra guta na ang ma-prioritize jud ang safety and security nato diri sa Negros Oriental kay kung wala man pod ang ato ang safety and security diri kanang dili pod mo lambo ang ato ang lugar. Kasi dili mo kaning mo kuan ba mo innovate at nato ang lugar. So importante kayo na magtinabangay gud ta sa karon. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita!